Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra, Attorney Elaine Batan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi na akong suwat suliran. Ako si Kate, hingkod ang panuigon, may katipon og may usa ka buok anak. Taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Punto legal og personal kay akong suliran. Bahin kini sa sitwasyon karon sa among katipon og sa akong anak. Wa magkunot ako'y gugmaan ni niyas pagsugod pa lang. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kinsa ma? Si Bets, mamisita ko no nimo. Naan mo po din ay siya, uy. Oh, nanong ingon man kaanak ang Bets, oy. Di man na nimo ato bangon og klaro. Kusmur naman ang dagway nimo. Kaya mo ko kauyo na niya good. Wa ko may gugma. Ay sus, may gugma karaana niya kay buotan ng bataa. Lala, ito ba nga dito? Og sugta. Yan sa lagi ka. Di pa kumuhunong hangtod nga dili ka mo sugot nako, Kate. Sa? Ingon niya na tika kamahal. Mo nga sugta na lang ko, Kate. Kay nahigugma kay ko nimo. Ingon sa mama. Sugton ta na lang kuno ka, kay buutan kuno ka. Tinuod ka? Salamat, Kate. Salamat kay nga imo na kong gisugot. Ato pa salamat ni mama. Ha? Unsa? Uyab na mong Bets? Ingon man ka, ma. Murag tinuod mo sa noon, mabuotan siya. Mong gisugot ko na lang siya, sa wa ko'y gugma. Ket, Daghan mang tao sa amo, eh. Niya murag naghikay. Hard man ka, ha? Sa kay okasyon? Kate? Si Pets. Ani ami uban sa kumagi ni kanan o mga uyuan o giyaan. Ug ako mga igagaw kay mamay mi nimo. Wa man tabang sabot din, uy. Surprise ni nako nimo. Dito mi unang nananggid nilang papa ug mama nimo. Og misugot man sila. Og gipangayuan mi og bugay nga 25,000. Unsa? Hala, kamo na di ay si Bets, Kate? Wa man lang ko ma-inform, uy. Yes, Helma, uy. Nagtipo naman mi. Upat ka buwan naman gani kong mablos ang anak na mo ni Bets. Hala, wa mo ko may bawaan ni day, Kate, uy. Sus, napasidanan unta tikang daan. Pasidan ang sa unsa man. Kuan, kanang
Naibaw magkut ko ani. Nga kana si Bets ug ang iyang first degree cousin, igagaw niya igtadsa. Kay anak sa igsuon sa iyang mama ha. Uyab man sila. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Uwahin akong nahibaw nga may relasyon din nga akong kaipon o ganyang igagaw igtagsa. Pero bisan pa man sa akong nadungog, wa ko magpaapekto. Kaya akong giampingan ang akong gimabdos. Kung ako na bang pangutanon, di ba sa noangkon? Diyan nagkita sa Miss Babay, todo limod sad. Hangtod nga bebot ang time nga ng anak ko. Pag 1 month na sa among anak, diyan na mitugan ang akong katipon. Anya? Ano nga among duha? Saylo ami Kate. Di na mada sa among konsensya. Sa imong atubangan, ang kuno namo ang among relasyon. Unsa? Oh, mao ka na, Kate. Sorry kaayo ha. Nakasamin nimo og sa inyong anak. Apan, nakadesisyon naman mi nga magbuwag. Kay gawas ana, igagaw raman sad gud ni. Og maong ni, personal gid mi mga og pasaylo nimo, Kate. Dinhi sa imong atubangan, tapuso na mo ang among relasyon. Nga naman, Vince. Nahibog yung kas pagsugod pa lang. Wa ko'y gugma mo. Pero nakaton ko may gugma mo to kay may umaabot at ng anak. Naningkamot ko. Hindi na kahimo ka na ko, ani. Gisayangan mo akong gugma, Vince. Magbuwag ta. Kate, Ma. Ay, gusto na. Kay tingalig mabughat ka. Bag-o pa biya kang nanganak eh. Boy na. Kaya niya namang gid ka. Aron mangayo na ko og tambag. Pues tambaganti ka. Mas maayo nga magpasaylo ka, anak. Uy, boto mo ba ipasabot, anak? Pasayloon ni mo si Bets tungod og alang sa inyong anak. salamat kay Kate. Gigibalik ko ninyo sa atong anak. Kundi pa lang tungkol sa tambag ni mama ay. Ay kabala ka. Pagpalayo ta dinhi. Adto tas Davao. Adto ko magpasayan sa akong trabaho dito aron pag matuod nimo. Ngawa na gid mi sa akong igagaw. Ha? Kadaghanan ni eh. Kisa ni nag-send ako pictures ni Beats? Kauban sa kababay? Gibuhat ko ni. Kay naluoy ko ni mo. Among kauban sa trabaho ng kauban sa imong katipon. Ug uyab na sila. Walaing babae na sa si Beats? Animal ka! Sa bayis ka! Ibugan to ni mong imong ikagaw! Ni anak utas layo! Pero nangita ka ba na gyapong lain? Magbuwag na kita, Mix! Magbuwag ta kay napuno nako! Dili nako! Kung makigbuwag ka nako, iuli among gibugay sa among pagpamain nimo ga 25,000. Unsa? Bisan sakit, nakigbuwag yung ko niya. Kay nahibaw ko, buhaton o buhaton pa niya na ako. Nahigugman man unta ko niya. Pero lisod nang i-fight ang akong gibati tungod sa kasakit. Ang akong mga pangutana mao ni mo sunod. Una, okay lang ba ang akong gibuhat? Nagibogan ko ang akong katipon bisan doon na mi anak? Kay kaduha na siya nakasa na ako kay nababae siya. Ikaduha,
Sa ilang pagpamayan ako, naghatag sila bugay nga 25K sa akong mga kinikanan. Kung makigbuwag ko ko, bawion nila ang bugay. Pwede di na, nga siya may nakasa na ako. Ikatulo, sa una niyang pagpakasa, ang akong mga ginikanan ang nagdesisyon nga pasayloon na lang siya. Makabuot paghihapon ang akong ginikanan ini ikaduha niyang pagpakasa, o pwede nang ako mo desisyon ini higayon na. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung dili na gyud ko makig-uli niya, unsaon man ang among anak. Makapangayo pagbaghihapon kung sustinto niya, bisan kun buwag nami. Unsaon man. Palihog tabang yung tambagi ako. Kining akong suliran, Kate. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rini Obra. Yes, duha ka tingog ang inyong mapaminaw karong adlaw na ako nas Dr. Obra Mas ug nindot kami. kinang duha, Lagi Attorney, no? Doc, no? Of course, no? Ug karong adlaw kami gihapon na ang muhatag ninyong tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugay-dugaya ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Karong adlaw, karong mga panahon nga February, dokno bugnaw-bugnaw bayag gyud gyapong panahon na Bugnaw-bugnaw na No? niya. Sugod ng kampanya ito ni. Aka na init. Bugnaw ang panahon pero init ang kampanya. Init ang ulo. Yes, ako alang gyud hangyo gyud no sa ato ang mga katawan. Let's be responsible voters and citizens sa ato ang nasod. Dili ta magpatakag paminaw og mga fake news, no? Unya dili sad ta magpataka lang pud og judge kay karong mga panahon na kadaghang experts balaod. Uy, Mao. mag-post no basa-basa sad ta usa Daghan ta siyang fake news na. magkasabutan. Namatay na si Kuan. Gidakop na si Kuan. Dili Oh, tinuod. dili gyud. Kana mo na ng mga ingon ana baso kanang susihan ninyo og tarong no tan-awa kung legitimate ba ng mga sites kay ang while ang internet is a good source no of information, it is also a rich source of misinformation. So kinahanglan maminaw tag mga legit nga mga radio station sama sa RMN DYHP. DYHP. Okay, legit kayo na og verified og balanse po ng ato ang programa gipanguluhan of course ni Attorney Rafael Banyok ug mapaminaw ninyo dili lang ang mga programa sa news no sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account but mapamina pod nila ato ang programa di ba Doc? Yes, worldwide. Because we have, Yes. Kuan, kining... Wide nga coverage man ta na Wide sa coverage, internet, na YouTube, na apoy Facebook account. Okay? Ug unsa man ato ang kanang ang atong magkutlo Makutlo na pagtulunan. Karong adlaw attorney is great leaders kuno can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Yes, kaya ang timan ilhan manggod sa usa ka maayo nga leader, dili ra iyang kaugalingon ing iyahang gitanaw kung di no ni grow pod together ang iyahang mga subordinates kuyog niya. Unya kay di man siya perpekto, kabaw siya ana, kibaw sad siya nga posible pong naay mas manglaki pa kaysa niya, di ba? Kinsa may mga i-greet na to today, Doc? Ya kung i-great na ako gisulat diri, no? Si Rodolfo Rapada diya sa Nazareth, buhisan ning dakbayan sa Sugbo. The same is true to Benigno Bining Blanco. Gikan kini ni Miriam Huyuhoy sa ACE Medical Clinic, no? Ako ni siyang na-meet dito. Kung mga taga Davao attorney, no? Kinsa mo to akong nalista nga mga taga Davao. Akong mga sa Sulup, Davao del Sur. Si Faye Arcelias, mga Arcelias family. Yes. Mga Azaris family o Giniston family, Lariano family diya sa Sulup, Davao del Sur, no? Attorney Kwan kining ababa dihang dapitan nagpractice atin no? I don't Okay. know to kailakana. Wala ko kailangan na Doc kay daghan kay abogado, but anyway, punto legal ta karong adlaw. Punto legal and personal ang Yes. atong magtatampo si Kate. Kate. Pila
edad aning kit. Wa niya gisulti, yes. Actually, hingo 25 na yung years pangidaron. old. Correct. Taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Punto legal ug personal ang problema ni Kate. Ato ni Yes. ato lang ning tabangan Na man ni siya kaipon og iyahang anak, Doc, no? So, Oo. paluyag unsa may ang unang pangutana. Unang pangutana ni Kate, okay lang ba ang akong gibuhat nga gibuwagan ko ang akong kaipon bisan duna na mi anak kay kaduda na siya Kaduha. rather kaduhan na siya nakasala nako kay mamabay man siya. Mauna gyud, no? Fool me once, 'di ba? Mo man ay ilahang giingon, shame on you. Fool me twice, shame on me. No nga kanang nakibaw na gyud kang mangingilad ng dako gipasaylo pa nimo, nakaduhaan pa gyud sako na pud siguro to og igo na pud to nga mga tsansa nga imuhang gihatag niya para maprobar ang iyahang kaugalingon nga di gyud siya himbabay ug seryoso gyud siya nimo. Kana nga kaduha na siya nakasala, di na pud nga itaangay mo pahaabot sa ikatulo. No, Kate. So I think, no, and I believe in my heart nga sakto ka isip usa ka babay pod. Sakto ra gyud pod na nga nihatag na ka og usa ka chance niya nga maprobar ang iyahang paghinulsol, paghigugma o pagsineryoso nimo og sa inyong relasyon, pero iya mang gipakyas. Husto na. Ikaw na pod. Imo na pong kaugalingon imuhang atimanon. Ayaw na. Kay makatuluan pa na, makaupatan pa na, di na mausab. Enough is enough. Correct. Sakto gyud. Do not force yourself to somebody who doesn't oy. reciprocate your love and affection. Tinuod, ay gipamugos kay wa na hinungdan ng ingon ana. Oy, klaro. Okay, kaduhang pangutana sa ilang Pamalay. nako naghatag sila og bugay. Say bugay, murag dowry, no? Dowry. Bugay nga 25,000 sa akong mga ginikanan. Kung makigbuwag kuno ko, bawion nila ang bugay. Pwede di ay na siya nga nakasala man siya. Namo. Unya, ang danyo sa pagpasakit nimo sa imuhang gibati ngano mo nay balor 25,000 ra. More than 25,000. More than 25,000 man ang kasakit nga imuhang nasinati. Ay nagiuli oy, iyahan ang sa ngano god say sadaan may magimuhang sa nga wa mo na dayon sa may nakasa. Thank you. Kuwangan pa gani ni abunado pa ko, no? Sa ako ang feelings. Why sama sa kasakit kay iyahang gihatag nimo, Kate. So ayaw nag-iuli. Wa di ka angay mo uli ana. Siya pay utangan nimo buto na hunaon. Mao gyud, no? So Sila ni ikatulong mga nga laki pangutana. ni Yes. Sa una niyang pagpakasala, ang akong mga ginikanan ang nagdesisyon nga Tiaw mo na. pasayloon na lang siya. Makabuot ba gihapon ang akong mga ginikanan ning ikaduha niyang pagpakasala o pwede nang ako'y mo desisyon ning higayuna? Day, hingkod naman yung pangidaron. 18 years old naman ka, 18 years old and above. No, you are already capable of making decisions for yourself, and kung unsa na imuhang decision, mo nay angay matuman because you are already a consenting adult. Gani pwede na kang mupirma og mga dokumento nga naay legal nga mga effect because you are for all intents and purposes no longer a child but already an adult. Di man ang imong ginikanan makig-ipon anang imong himbabay nga Paris day nganong sila may mo desider para ninyo tungod ra na kay maulaw sila nga wa na dayon ang kasal unya pirte na nilang panabi nga maminyo na mo nya unsaon taman kaysa sa ang ilahan na pong madunggan mapanabi is unsa giilad-ilad kanya naminyo kanya di na ka makagawas anang imuhang sitwasyon kay naminyo na mo unya natagaan na kag opportunity ba nga makagawas ana kay nasakan gyud nimo nga wa pa mo naminyo nganong mo intermang ka nganong imo pa man ang ipadayon and you can decide for yourself pasabta ang imuhang mga ginikanan nga dili nako musugot di mo iladilaron ang inyuhang anak unsam sa nga mga ginikanan nga mo may mo desisyon nga hatagag chance okay ra kay basin pug kasabot pud sila nya karon sa syaro na pud no ug hatagan pa nininyo higayon nga giilad naman ning inyuhang bata pero moingon pa gani na sila Kate ayaw na gyud og sugot ikaw na mismo what does your heart and your mind tell you kay kung ako'y imong pangutanon undangi gyud ning lakihan ni kay wa gyud ni hinungdan gibuhat man gani na niya nga di pa mo minyo kana pa bang sure na siyang di na mo magbuwag o di ba so ayaw gyud decide for yourself. So ikaw pa tong katapusan nga pangutana kung dili nagdud ko magkiguli niya unsaon man ang among anak makapangayo pa ba gihapon ko og sustinto niya bisan kung buwag nami unsaon? Yes, pwede ra gyud kaayo maski ug wa mo magminyo sa fact nga naamoy anak siya obligado siya nga muhatag nimo og child support. Kung naminyo mo duha ang iyang obligasyon, spousal support ug child support. Unya kay wa man mo naminyo dili siya obligado nimo pero ngadto sa bata kay siya man ang amahan naa siya obligation to give support.
Ha? Alright. No? Okay. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw nga dili gyud mo angay mo stay in an abusive relationship. Abuse man ini ba, Dok? Domestic violence. Can be an emotional abuse on your part. Giabusaran ang imuhang pagsalig, di ba? So, ayaw gyud, ha? Okay, guys? Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kiniyang akong suliran.